Maayong adlaw mga pinalangga kung kadasig. Aniya na pud kita ni ngatong tulumanon pagkaon sa kalag. Dili ang kasulatan nagingon sa Mateo kapitulo 4, bersikulo 4. Si Jesus mitubag, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga isulti sa Dios. Ining adlawang Miyerkules pinalanggan kadasig sa pagpadayo nato ning atong tulumanon pagkaon sa kalag punto por punto pulong sa Dios. Magampo na kita alang sa panalangin sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amo lang itong Amahan, niya na Ginoo salamat ini maong adlaw Miyerkules nga imong gitagana matag usa ka namo Ginoo sa kinabuhi, matag usa ka namo Ginoo sa gasa sa tanang pralangin ug grasya. Sa tanan namong kaigsuonan Ginoo, sa tanang katawan nga nitan-aw nining maong video Ginoo. Puno sa gugmag panalangin ug grasya, salamat kayo. Among ibalik pagdayeg gimaya nga nakanimo man sa matag karon niya sa kanunay sa buhi pakabidinhi nining kalibutan. Sa pagbadayon na Ginoo sa paghatag ug pagdayeg gimaya kanimo ning tulumanon pagkaon sa kalag palangini Ginoo, ang mga pulong nga mogawas sa kumbaba magagikan na kanunay kanimo man. Diha sa bugtong mong anak nga si Jesucristo ang maluluwas, gihalad na kung tanan uban kanimo Amahan. Amen. Maayong adlaw sa makausa mga pinalanggang kadasig nining adlaw Miyerkules, pitsa 5 sa bulan sa Pebrero 2025. Sa pagbadayon nato niya nata sa vlog number 40, atong i-review ang atong gihimo nga vlog niadtong kagahapon sa vlog number 39. Diin gibasa nato kini sa New Testament sa bag-ong tugon sa Roma 2 bersikulo 6 nga nagaingon nga magabayad sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. So karong adlaw mga pinalanggang kadasig dining adlaw Miyerkules pagabasahon nato sa karaang tugon Old Testament. Ang sumpay nini gibasa na nato niya sa vlog number 11 niadtong September 17, 2024, so last year. Karon pagabasahon nato sa karaang tugon mao ang basahon ni Exodus kapitulo 20 bersikulo 5 nga nagaingon dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako. So mga panalanggang kadasig ining adlaw Miyerkules ang gibasa nato sa basahon ni Exodus. Nagpasidahan sa basahon ni Exodus nga dili ka magayukbo og lain nga mga Dios. Ang pagpasabot sa mga yukbo sa laing mga Dios kanang mga tawo nga giisip nimo nga imong gihalarag mga pag-ampo. Kay gusto ka nga muhalad ang mga pag-ampo nga nangayukbo ka nga iampo ka alang kanila. Kay kana niya na pinalanggang kadasig. Tagaan ta dako nga example. Sa pagpakasala sa atong unang ginikanan si Adan ug si Eva, niingon gid mismo ang bitin, kung mukaon kamo sa maong prutas, maabli ang inyong salabutan. May sama na kamo sa Dios nga masayod sa maayo o dili maayo. Mabitin sa pagkaon nila ni Adam ug ni Eva sa maong prutas, naabli giday nilang mga una-una. Nakaibaw na sila nga wala sila'y suot. Hubo sila tanan ba? Mao ni ani mga pinalanggang kadasig. Ang langit nun nga mga gikan sa generation ni Adan, after ni Adan, pagkahuman sa panahon ni Moises, sa pipila na ka mga generation, until sa present karon 2025. Ipahimangnuan ta sa maong karaang tugon sa basahon ni Exodus.
nga dili nato iyukbo ang atong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kaya ang atong Ginoong Dios usa ka Ginoo nga abubuan. Nan karon pariha man ta nga naabli ang atong hunahuna, masayod ta unsay dautan unsay maayo. Kay naisama naman ta sa Ginoo, aduna na tay sa labutan o hunahuna. Mao man na kung makita nato adunay mga kaigsuon nato nga musmulabaw pa kaysa gigusto sa kabubuton sa Ginoo. Gani ang atong mga kabubuton perminti mo'y matuman dinhi sa kalibutan. Mao bitan na sa atong pagkaka-Romano Katoliko sa The Lord's Prayer nga moingon ta matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Apan ang kamatuoran puro kamatuoran sa tao, dili ang kamatuoran sa Dios. Mao ni pinalanggan kadasig. Mao ning lisod sa pamulong lamang nga nagampo ta sa Ginoo apan sa pamulong lamang ta. Kinahanglan i-apply nato sa atong kaugalingon. Among pagsabot sa nagasimba og Dios, mao ni dili niingon nga rebulto itself kundili ang tao nga imong gitanyagan og pagampo. Anong di man imo diretsa sa Ginoo pinalanggan kadasig? Di ba? Anong kinahanglan pamangka nga magsugo ka ni Senyor nga Santos aron iampo ka? Kung naisulat karon sa basahon sa Exodus 20 versikulo 5, nakatatak na magina sa diha nga ang atong Ginoo usa ka siloso. Example ra kuna sa atong kaugalingon, ug akong kapikas nga minahal nay moduol nga laing laki, di ba magsilos ko? Magsilos ko kung makita na ko moagbay ba or muhikap ang maong laki, ingana gagikan ang atong Ginoong Dios. Mao gani na kung siya man ang kapanag-iya ning tanan mga pinalanggang kadasig, adto ta moampo niya. Mao ni kahulugan sa dili pagsimba sa Dios. Hinay-hinay nato ni highlight kay madugo magud ni siya nga kuan ba mo daghang nagperminti nagdebate. Di na ta kinahanglan magdebate pa. Basahon nato ning sa basahon sa Exodus ining bersikulo 20 tibuok chapter tibuok verses. Diha nato makita ang kamatuoran. Moning subok pamalandungon adunay mga tradisyon nga naanad tang mga Romano Katoliko nga dili sibo sa kabubuton diha sa Biblia. Moning pasaylo ako mga pinalanggan kadasig. Ako lang gitagaan og laing katin-awan sa inyong nauna. Mao gani nga magkirpul ta ug unsa ang atong subanan sa atong pagkatao. Kay malig-o nato nga relasyon sa Ginoo, buhaton nato sa minatarong. Kay kinigod nga mga kalihukan, karon daghan ang mga kalihukan nga naanad ta nga dili kabubuton sa Ginoo. Ang maong kabubuton iya lamang sa tao nga pamalaod. Mao ni kinahanglan mamalandong ta pag-ayo. Ang pagpasabot sa simba og Dios nga muhalad ka og mga bahandi, muhalad ka og mga kanang muingon kag mga butang alang sa tao nga imong gipasidunggan. Kana nga paghalad mao kanay timaan nga nagasimba kag laing Ginoo. Mao ni dili na ingon nga bahin sa ribulto kun dili ang tao nga imong gipasidunggan sa maong halad. Mao nang ang atong Ginoo gisaysay karon ni basahon sa Exodo 20 versikulo 5 nga atong Ginoo abubuan. Sa pila pa gani nga generation ang maghimo niini ikaduha, ikatulo, ikaupat nga kaliwatan, magasuko gyud ang atong Ginoo. Kung atong i-review pinalagang kadasig sa basahon ni Genesis, ang kinabuhi ni Adam, namatay si Adan sa pagidaron nga 930. Ang pinakataas ganida si Noah o Noe at the age of 950 namatay siya. Karon sa kinabuhi nato dinhi sa kalibutan 2025, pinakataas mamatay ang tao pagidaron 100. Manang hinaot pa unta pinalanggan kadasig nining adlaw Miyerkules pamalandungan nato. Daghan tang mga kalihukan nga naanad ta. Nga diha pinaagi sa balaang kasulatan maghimog kamatuoran. Kay gibasa nato ni sa 2 Timoteo 3:16.
Gimugna sa Dios sa maong kasulatan may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, pagsaway, pagbadlong, pagpuyo, pagmatuto, pagpuyo ug pagkamatarong. Mo nang gihimo ang Biblia generations by generations. Kita mawala na ng kalibutan na lifespans kinabuhi nato 60, 70, 80. Ay ubal ro mga matay na gani at the age of 30. Pariya ni Barbie Sue nga si Sansay o 48 bata pa. Mo ni lisod pinalanggang gadasig. Mao bitan ni gingon nato gi-highlight nato ni sige. Ayaw padatua ang mga butang nga makita. Kaya ang mga butang nga makita mahanaw lamang. Ako ka-experience ko pinalanggan kadasig. I-share na ako ni. Kagahapon dito ko sa Tagbilaran City, City Hall. Nagkatubang gimi ni Mayor Jenia. Siguro, ingana gina kinabuhi, o dili gid itugot sa Ginoo. Nor as a public servant, mukiter magikasta ng mga issues ng tao dito, makita nimo. Idol ko gumikan kay sa mga proposal sa kanang mga ingana bahin sa pagdugang sa pundo sa panginabuhian nato. So subo lang kay medyo out of requirements man ta. So wala mag-grant. Even though ni-explain ko, but anyway, ana gid dili tanan nga nanginahanglan ta nga ikiter, but naagi plano ang Ginoo. But in the blessing sa other side, natuman gyapon gumikas paghangyo ang atong mga problema nga ginagmay. So salamat kay sa Ginoo sa kanunay. Mao na pinalanggan kadasig mintras buhi pa ko ning kalibutana sa kalisod sa kapobre. Ihatag ginakong pagpasidungog sa Ginoo. Mao ni kita pinalanggan kadasig ug aduna maganitay bisyo nga paghimuon. Kini nga bisyo buhata pinalanggan kadasig ang pagkat-on sa balaang kasulatan. Diha ang maghatag katinawan sa imong hunahuna, ang kamatuoran maghatag kanimong kagawasan. Mauna hinaut pa unta pinalang kadasig kini basahan ang gibasan to karon sa Exodus 20 bersikulo 5 nga dili kamo yukbong yung kagalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova nga mao ang Dios nga abubuhan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, sa ibabaw sa ikaupat, sa kaliwatan nga mga nagadumot kanako. O ni pinalagang kadasig ingana ang pagdumot sa atong langitnon nga amahan. Pila ka generation by generation, kita nga mga naanad lang ta nga niini biktima lamang kita. Kay kung say giko sa itong mga katigwangan, gisuon raman po nato. Mo nang kinahanglan i-correct lamang nato pinalanggang kadasig. Di na kinahanglan balin patag laing relihiyon, no. Maski karon buhata ug unsay nakauyon. Kung musimba ka sa dagko nga simbahan, katedral himua dito dayri ka sa Ginoong pagpasalamat. Muhatag kag tithe sa simbahan, hatag. Muhatag kag blessing sa pari, hatag. Ang pinaka-importante ang atong relasyon sa Ginoo everyday. Everyday kang nagakontak, direct niya, pagpasalamat, pagdayeg himaya. Kaya ang mga tao nga naa sa itong palibot, tao lamang kita. Mga kaparian, tao lamang kana. Dili na ingon nga niya na, kung naalang untay balaod ang atong Santo Papa, nga tanang mga pari, kung na nabigit ka sa unsa nga mga ingana diya, tangtangan dahil lisensya. Aron sa ingon niya na mag-ampi nga mga kaparian ato kay alagad gunas Ginoo. Daghang mga isyu nga nahitabo niya na. But anyway, lahi-lahi man tag kanang paghukom sa Ginoo nato. Kay ato na ning gibasa gahapon sa Roma 2:6 nga magabayad sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. So gisaysay na gid. So hinaut pa unta pinalanggang kadasig nining adlaw Miyerkules, positibo ta kanunay. Mag-amping ta sa atong panlawas ug atong disiplinahon ang atong kaugalingon. Atong tapuson kini sa pag-ampo. Ulang itong amahan, salamat kay Ginoo sa imong gahong ug grasya sa kanunay nga imong gihatag kanamo. Lakip sa kumo pinalagang kadasig sa tanan ng mga customers nga pagpili kanunay Ginoo ining RSD Special Delicacies. Sa tanang grasya ug pralangin nga imong gihatag kanamo sa kusog sa talento nga niya kanamo Ginoo among gipambit sa mong sikataw.
Panalangini kining katawhan nga mamati Ginoo sa mga video ikapay lang makasingkasi nga dili ang mga butang nga makita mo ipagpalambo kun dili ang mga butang nga pinagis pagtuo paglambo diya sa gugmag mahadlokon nga na kanimo man. Nga dili makawang ang paglansang sa bugtong mong anak nga si Kristo nga may nagaluwas kanamo diha sa krus. Ihalad ako umahan nga mo bulhaton garo ni maong adlaw hangtod sa kagabion sa akong panginabuhian Ginoo. Kini nga akong mga customers panalangin ni Ginoo lakip ang akong mga pinalangga ang mga kadasig alang sa pamilya ni Glucinda family sa iyang kabanay ni Sergi sa Mount Cheryl diha ni Gibara family ni Chief sa iyang kapikas nga mga anak ni Sir Floyd iyang igsuon sa kong ginikanan diha sa kanunay Ginoo sa tanan ng mga customers nga nitabang Ginoo sa tanang mga kaayo sa customers nga nitabang kanunay diha pod kang attorney Rogelio Lascuña Jr. sa iyang pamilya diha pod sa CPG gasoline station Petron Ginoo panalangin ang tag-iya ug mga staff nga nagdumala tanan diha sa ubuhan Petron gasoline station kang Sir June ug ban sa iyang mga staff sa Pump Boys panalangin ni Ginoo sa ilang pagtrabaho kanunay sa tanan ng mga customers Ginoo among ihalad kanimo anak kanimo sa bugtong mga anak nga si Kristo among maluluwas amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, who was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita moingon pinalanggang kadasig, pagadaygo na to ang Ginoo hangtod sa kahangturan.